Salamat, Likon. Dagan salamat, mga kaisunan, sa kaibigan nga nihatag ni Aba. Adunay kumon nga ihandong ang dili guro ingon tanan katauhan kay only mga ay dunno kung gando ba ang mga other religions nga mga pare mga Buddhist ba mga sa Iglesia na in short dili Messianic o dili Christian ay dunno kung gandong kun sila sa kumon nga gihandong kun sa Christian o Messianic. Maybe this one, kung sa everlasting life. Maybe kung sa uban, guess what? Kumon, everlasting life. Huwag ang atong mabasa sa Sikan Kipa. Sikan Kipa, chapter 3, verse 13. Pindo. Ya, nangita po kong kipa. Sikan kipa. No? Chapter 3, verse 14, kanayon. Apa nagpaabot kita sa gisaad sa Elohim na mao ang bagong langit, bagong kalangitan, o bagong yuta, diin magari ng katarong. Sa pagpanunod sa mga apostles, ilang ginatudlo ang mga promisa ni Aba Yahweh, especially sa bagong langit o bagong yuta. Even si Yeshua naghisgot ni ini nga samtang daw ang mga Pariseo daw gidudahan siya nga siya nagsangyaw nga supak sa tura ni Moshe. Siya ibin ingon nga wala siya mayani sa pagsupak sa tura ni Moshe. Mitras na pa ang langit. Mitras wala pa ang bagong langit o bagong yuta. Mitras na pa'y nakita na existing ang langit o yuta. Wala pa nagbago. Hining wala pa siya nagsupak sa balaod ni Moshe. So, kumain nga mga katauhan, sa Messianic o Christian, I don't know, sa Muslim, may naaba po daan ang teaching na nagpaabot o bagong langit o bagong yuta. So, mostly Christian, mga medyo Katolik, guro, medyo dilit kayo, huwag mong pangutano na na, medyo wala guro kayo, ikatubat, no? Or, mga Pentecostal, Baptist, sabuan sa Katolik, Christian na Pentecostal o Baptist daw kuan sa charts nga maoy gahandong sa langit o yuta. Ibin kita gahandong ni ana. So atong istoryahan ang umaabot nga kingdom ni Aba. No? Muli kay bata o dili, umantay bata o dili, whether like it or not, maabot yun ang gatawag
new kingdom. So walay tawo nga makapaminsar unsay hulagway ni ana nga new kingdom. Kita ba ready na bata sa new kingdom nga moabot? No? Eh Muslim ba naghantong niya? Hindi na ready. Lami kundarawon o hunahunaon sa bagong langit o bagong yuta, then qualified ba? E maon ni mga Muslim sa itong kaisunan ng mga Kristiyano nga gahandog ni Ana o maybe wa nila mausisa or mapangutala yung kagalingon if really na baka Ana nga area. Ready na ba ka mupuyo or qualified ba ka mupuyo anang lugarahan? Kay gandong, sapos na paghandong, no? Pero sa imong present na status, imong ginabuhi, maybe base di ka qualified, no? Or qualified ba ka? So, atong liliyon ang propesya sa umaabot na kingdom ni Abba. O before sa kingdom nga pagatukuron sa propesya nga atong mabasa sa Isaiah chapter 65, dili malalis nga si Yahweh willing unta mamati o willing magpasaylo sa tanan ng mga nakasala. Galing lang walay nagatawag kaniya. So ano na yung comments nga in order makakanto ka o makana ka sa lugar sa pagko niya nga gingharian, dapat tawag ni Musia, no? Isaiah chapter 65, tunguti ko pagbasa. Medyo lawig-lawig ni siya, pero ato ang liliyon, no? Kay may connection ni siya sa umabot na kingdom ni Abayawi. Naikaniyon, siyang mingon ang dam ako pagtubag sa mga pag-ampo sa akong katawan. Apan wala sila musampit kanako bukod kung ila akong makitaan. Apan wala sila mangita kanako. Wala mag-ampo kanako ang nasod bisan kung nagingon ako, aniya ako. Sa tanang panahon, ang dam ako pagdawat sa mga taong masupilon. Nga wala musubay sa dagan nga matarong, kundili nagtuman hinoon sa ilang gusto. So, ano na yung requirement sa gingharian ni Abayawe? Kinahanglan nimo siyang tawgon o sampiton, kay willing siya mamati nimo, willing siya mupasaylo nimo, ibin ikaw usaka masubilon. Ibin ikaw usa ka makasasala, ibin ikaw usa ka dautang tawo sa mata sa mga tawo, pero sa mata ni Abayawe, kung willing ka mosampit niya, willing po siya nga mupasaylo nimo, nga kung andam ka musubay sa dalan nga matarong. Galing lang basi nagtuman buta sa tuang kaugalingon. Kay kung ano siya, contradiction, meaning di ni mo unahon ang iyong personal interest. Kay basi gapaabot ka sa bagong kingdom ni Bayawe, unya di ni mo manili mong kaugalingon, basi imuhang gitagaan o kunang pagtagad ang imuhang personal interest, ang imuhang mga kagustuhan na gusto ni mong maabot. Kung sa mga desisyon ni mo na maybe nakapasakit ka sa imong isig katawo, basit imong gituman lang ang imuhang personal na understanding, dili ang una-una ni Abayawe. Kay before ka musulod ni Ana ng ingharian,
gusto niya gayawi, musubay ka sa dalan ng matarong. Padayon, kanunay naghagit kanako kining mga tawana. Kinsa yung mga tawana, naghalad sila mga mananap ngadto sa ilang mga makagagahok o Diyos-Diyos diha sa mga tanaman o nagsunog o insinso diha sa mga halaran. Kinsa rin mga tawanan to observe ng mga butang kung saan rin insinso sa moderno o sa atong sa tuwang status kinabuhi karon o sa tuwang mga pinulungan yung kaparagkot, di ba? Isinso, gamit ang mga especially ang mga kuwanbot mga Chinese, gagamit mabunod sila ang mga isinso mga balina-balina usap pa ng mga like, oh mga yana so dili siya musunod sa kuwan sa mga nagsunog o isinso diya sa mga halaran o siyempre, imong mga simbahan itawag na nimo galaran diha na lugar. So, ubat pa nimo nga gi-consider nga gi-consider nimo gituuan nga mauni na diri ang akong makagagahom o kinahanglan ako siyang duslitan or kanang itawagan niya na kuanan o kanang butang kabila mukuan ko manindi sa korong adlaw no? O, mostly, ibaw na tayo kinsa mga tawanan ng mga ligamit ala nga mga gutatag observances or mga tradisyon. Padayon, magabii, mangadto sila sa mga langot o mga lugganan. Mukaon sila baboy o ang ilang lutuanan anunay sabaw sa mahugaw mananap. Congratulations sa itong kinsunan Kristiyano. Qualified sila ni ini. No? Nga Muslim, nga halos tanang Kristiyanos, nga lili Kristiyanik, nga kaon o baboy, no? Gahigot o sabaw sa mahugaw mananap. So wala ilangin tayong paminsaro ng kinsa ni mga tawana. Ay doon mo, mukha kong bang inchik? Mukha kong inchik? Ako lang po rin inchik ng parehan ko din sa... sakto eh. O diya, halos na lang mga nilalang mananap, ilamang kauno, no? So, only ang Muslim dili nini. So, wak sila may go nini. No? Lugan, umingon! Ayaw ako gilabte, kung ayaw pagduol ka na ko, kaya ko balaan. No, na po yung tao na gikonsiderar nga iyang kagalingon siya balaan nga dili mapasaway. Dili makoreksyonan kay tungod siya maalamon. No? Maybe kaning mga tawana may garbuso o medyo mapagka may pagka pinulungan na na. Garbuso na kung gamiton. Kining mga tawana makapasurok sa akong dugo. Now, mostly sa mga kung kaila pastor man siya o dili gahantong sa bagong langit o yuta. Gahantong na mabalik ang Misaya o si Kristo. Pero, before mabot ang bagong kingdom, adunay sinot o kining mga tawhana ang pagkasilutan base sa propesya sa Isaiah chapter 65. O kini nakapasurot sa dugo ni Abayawi. Sad to say, natay mga kaigsunan, mga ibin, mga ginikanan. Sometimes, ako ang istoryahon, ako ang amahan o inahan. Mutando-tando o mukuan lang. Mukuan nga, husto na. Rasa naman niya, husto naman kuto. Di man gin mo tumat. Kaya huwag na isilingan, mingon nga, Be, oh next, naigyatan ni ko ano, kay birthday. Lami man Japon kayo mo pahiyo, mo katawa, o mo pasalamat. No? Bisan pag lami sila, makasabot sila ang storyahon, kung kamo lang duha. The moment nga wala kapot ka,
sa ilang katubangan. Mura ba no? Wala ta, wala nga. Ano ba, wala nga, wala ra. Wala ra ni Agi sa ilang katubangan. Wala lang. No? Wala hangin ra. So, ikaw may concern ka sa imuhang kiksunan. Sa imuhang inahan, amahan. Sa imuhang amigo, amiga. Pero kung imuhang suntihan, labi na guingog at base sa propesya, mura ba noong ka lang guingon, mura sa ilang muna, huna nga. Pastor, pero kaay. Pero pastor, kaya dyan? Na, even kani si akong busing, nakaanong yun siya na, siguro na monitor niya akong mismo, niya, mostly sa akong mismo, gaapos yung mga verses, siguro na monitor niya, o one time nag-meeting me, ingon siya na, atong niyon si Pastor Jimmy, itong pangang buyo. Kaya alam mo tayo, nang saan ako kabusing, nga si Sibin Pipe, ang patilan ako ibot na angalan. Kasi ka, ingon po niya, Pastor, di ka din? Ingon. So, hindi ka isa ba? So, wak mo eh, nahimo. Kay papangang buyo ko. I don't know kung sa ilang una-una, huwag man sila'y after sa pagpangamuyo, huwag may negative reaction. Wala may kanang sinyasanay, wala may, wala lang. Wala no. Sila na-curious kung sinong itawag mo kay Yahweh? Wala po. Kay base sila ha, wala po sila nagawaan. Wala lang ka mo, mukuhan, huwag kayo naibawaan. Pero na lang kayo nagbawaan, mura mo na pangutana ka if sakto ba yung mga nagbawaan o dili. Pero huwag kayo nagbawaan, mahipos na lang yun ka, pareho sa eskwilahan. Okay ko, ay mo, tanda ng eskwila, maguro ta. O, basta, mauna. Kung wala ka kay Bao, do you think mangutana ka sa inyo ha? Meaning, what you get idea ba? Ano yun? Saan mo na yung lahat yun? Kung ano, sabihan ni, kung kumakuan ni. So meaning, what you can nagawaan, di ka mga tanah, mauwag ka mga tanah, huwag ka nagbaw. Pero sa the moment nga, sa pag-study niya, huwag na ito nagbawaan, huwag sakto ba niyo, hindi. Mga tanah, dyan ka. So sila, kato, accepted nila, huwag sila yung nagbawaan. So, muna, nung gusto niyo sila na i-correct sa dalang unta na husto, galing na mo po sila abi ipaminsan na husto po. So, lisod mo po, di mo sila tungson basing mag-away mo. So, ikaw man ang mas nakasabot, so, mas mayo kung ikaw ang mukontrol sa sitwasyon. Kay, the moment nga, i-insist mo yung mga gusto o niya, feeling ni mo, niya medyo mag-away mo, di na lang, no? Kay, maglainay pa ang buot. Kay, the moment na makita na ko ang action sa ako ang amahan, nga ako ang siyang abing istoryahan, nga about nga na, nga pagkaon, may something makita ni mo sa itsura o sa panultihon, nga di siya uyon or something ni Ana. So, di lang, maybe time will come, no? Panahon lang man ang atong adon. Importante, nga nangayo ta o panabang sa tulang itong amahan niya. Hopefully, nga atong mga kaigsunan o atong mga inigumbas kinabuhi, makauban nato sa pagsimba ni Abba Yahweh, ay mas ikalipay nato nga ang kauban nato sa itong panimalay nga magkuyog ta o simba niya. No? Kay manipulos ang atong kinabuhi kung walay paggabay, pag-igugma ni Aba, naaman niya ang tanan. So, duga, huwag ang akong kasuko daw kalayo na nagdiliak kaninay, kanunay. So, kung ikaw masuko, gani, may possible suntong ko ni mo ang imuhang istorya. Once nga masuko ang tao, musaka na ang bibi. Lisod na kungan, akong busing basta masuko, ipos na lang kay inamailan mo, no? Ang atong mga amo, kinsay ng amo, once masuko, wadyo kay right nga, imuha pa dugangan na niya kasuko.
kay musamot na o kasuko. So musamot na kung siya ba Yahweh ang masuko. Sa iyang description niya nagdilaab. I don't know kung sa inyong termino niya. Basta kay ang translation rin is nagdilaab. So meaning, kasulot ko niya dugo niya ng klase ng mga tao. So maluoy ka sa inyong mga kiksuunan. Although pastor sila o dili, galing medyo, I don't know kung nakabasa sila sa propisa ni Israel, sinulat ni propita Isaya, nga kiniya prophecy, wala pa kayo matabo. Meaning, kinahanglan pa ni ma-fulfill o pauni ang buti pasabot ni Yeshua until all being fulfilled o ma-fulfill. Wala pa man, napay part sa mga propesya nga wala pa ma-fulfill. So, nagpalayon. O kiniwa o hinungdan nga tinuod nga nagpalayon pa ang balaod sa itong langitong amahan. Kaya wala pa man ni matuman niya propesya. Hinawag ta nga ma... Ay, doon nag-i-share man ko sa usang pastor dito sa garing about aning whole chapters of 65 or 66, wala may reaction o may negative reaction. Wala yun. Wala yun. Ay, doon nung gibasa lang o something, wala lang. Pero kung imong basahon, importante man, kaya kini siya usa ka prerequisite sa bagong kalibutan. Meaning, preparahon ka, libruhan ka, before ka makasunod sa bago. Kinsa may musunod sa bagong balay na hili ka huga o hili ka limpyo. Bisan gani, guro, anang bagisin gamay ng balay. Kunya, ikaw nag-chinilans, musunod ka, mauwar yung ka musunod. Kaya siyempre, tanawad mo, limpyo. So, bago na ang gusto ni Aba sa iya ang bagong gingharian, dapat lumpyo yun. That's why nga, nagsulok niya yung dugo. Kasi ikaw naman guro, magsulok yung mong dugo, guroan niya ay. Nasupladong, hindi mga tawanan eh. Nag-inulang yun ko, nga dili yun mo, dapat anahag eh, mahugaw na. Yeah, magsigig panawag ni mo, ana, magsigig kanta-kanta ni mo. Mura man ko, mura mo na akong kagibiwangan ako. Nagsaway ko ni mo, imo kong katakatahan. Nagsaway ko ni mo, imo hapag kulayon. Huwag ka namati sa kuang pagsaway ni mo. So, ato ang termino is gahing ulo. No? Usan-usan ang tao, o gahing ulo. Mura man loob, magsurot, umudugo, o gahing maging ulo, bata na, biskat din. Kung anak na niyo, sa magsurot, umudugo, basta magpasaway kay gahing ulo, is sabton lang, kay bata man. No? So, isamot na kung hangtong, o ikaw hangtong, sawayon ka, hindi ka mamati, unsay iyong mapil. Hala, bahala ka niya, kay gahit kagulo. No? So, mostly, hindi mo madungog sa mga gahit, makain ka gahit ulo. Kung ikaw, bata pa, o niya na kay ginikanan, niya tigulang ka. Ikaw, bata, may ngang karayan niya. Okay, kagulo, ispama. Ay, sawa yun, di yung mati. Agree, no? Hindi ko matuog, di mo kuhan. O, gina, kaya ako, maumuna ko na pil. No? Kaluluoy, ang atong mga ginikanan, na may edad na. Ibin gani si Isis nanay. No? I know ang feelings kung sa katigulang kung ikaw, nanay kay anak, nga medyo nagkaedad o nanay kaalam, nanay provision sa kinabuhi, manuoy ko sa mga tigulang kaya mauna ni ang laban nga terminong gamiton kahit magkagulo, nay, kay kagulo ko ma, anak, no? Although para sa kanyuhan ni nanay, ni mama, galing medyo di na mo pantay o bidad o di na mo pantay o bisaron, naluoy na ko sa ubang ginikanan nga tindakan o uban sikahan o uban kanang di papaunon. Imagine, ni mo nga tigulang na niya, di ni mo pakaunon. Imagine, ang tigulang na mo sikasikahan. No? Later on, may nang anak po ka. So kung ikaw yung anakon po, mapil na natin mo later on. Natigulan ka, niya imuha kang niya sigasigan ka sa mong anak, sa mong apo, o kinsa man ang bata pa ni mo, managbantay ni mo. Kaya hindi lalim kung tigulan na niya medyo hina na yung bukod, huwag na kay kusok, di na ni mo mapungan ang imuhang pagdipusit, hindi na ni mo mapungan mo, di na makontrol.
So luoy na society sa mga tigulang niya, mostly sa mga kabataan, mo na experience nga hala. Di na, mahalos di na matahod ang tigulang. Sad to say, nga mauna ang realidad. O, I know nga maka-experience po ko ni anak sa uling kapanahonan. Nga kung matigulang na Diyod, akong mga ginikanan, if buhi pumagin sila, adunay, or mas dubli ang ako ang pagantos kay ako lang usap. Huwag ko'y timbang. No? Wala ko'y soon. So, result sa kuwang part kung asa kong tapon-tapon na kay pamilya na napupay kinikanan na tindiron na especially na binag babae o tigulang yung mama abin mo mabili na ikaw lalaki result sa part na ko na mo timan sa kong kinikanan na mabod na panahon. May tag na ko iksoon nga pwede na ko matabangan. No? Ako lamang sa. So, ako ang pasanon ang problema sa maabot ng kapanahonan. O, kada kung di ko mauna. What if kung makamauna ko niya sila mabili sa to say, no? Dugang. May sulat na nga ako dili magpakahilom naman. No? So, at kung nanonood, nga matabo o matabo ang iyahang mga paglutos sa iyahang muntang silot sa mga masupilon, matabo o matabo. Kaya kung dili siya magpapahilom naman, kung dili manimanos, gayot ako. No? Sabi nga saan niya bayawi. Pagayuran ko sila sa ilang sala o sa sala sa ilang katigulangan, kaya nagsumag man sila ginsinsor dito sa labukiran, o dibugal-bugalan nila ako dito sa kabunturan, busa isinutan ko sila, sumala sa ilang pagalautan, kaya ito, nagaingon si Yahweh. Kiniang ingon ni Yahweh, walay maghinabot sa pungpong sa ubas, kaya ako dito alaan ini, mausap kini ang akong buhaton sa akong mga alagad, dili ko sila hukton o laglagot. Padaghanon ko ang katawan sa Israel o ang ilang kaliwat maoy makapanagiya sa akong yuta o kabukiran. Panagiyaon kini sa akong pinili o gabto dito sila magbuyo. Ang Sharon mahimo ng sipsibanan sa kayuman. Ang walog sa kor mahimong paulayan sa mga bata. Himoon ko kini alam sa akong katawan nga nangita kanako. Apan kamong mibiya kanako, kamong nalimot sa akong balaang bukit, o nagsimba kang God. Kinsa ba ba nagsimba ng kang God ng panahona? Maybe, hindi mo ma-determine ang word ka God na nag-refer sa mga ngalan sa pagkagagahom sa kaniatong na panahonan o sa termino karon nga the same ang pag-mitlang. Di ni mo ma-determine, kinsa man karon ang maka-determine kung unsay kalainan ni anak ng mga pinulungan. Without viewing or wala, gatak, di ni mo matanaw ang iyang litra, titik. Pamati lang, wala, di ka maka-determine nga doon ay kalahian. Di ni mo ma-determine. O imonto kiyon, unsay sinugdanan anak nga termino. Palib ko sa mga batanon, kay mga batanon, mamuhilig mo mag-search, ako hilig po kong search. Tudloy ime kung asa nagsugod na nga termino. Unsay origin ni anak, kung kita mo may pagtuki, usap, no? Para ma-determine na ito, kung ka na, huli ba na nga pinulungan, yes, mele. Hallelujah, mayong hapon ka ang tanan o mayong adlaw sa paulay o ginawag pang sumayaw ay mababang sa tanan. So, kining ginitong karoon nga ka, original eh, ginitong matagita ko nga sa mga siganhon na gitawag o paaragaw. No, unya
meaning that na COD, gritok niya sa mga Celtic priests kanyang panahon. Kanya, doon na po yung mga nasod na nagkitok na na God. Pero ang spelling, J-O-D, na po yung God na COD muna karon ang ito. Kaysa kasulatan, meaning God, kung siya, anong ito, makagahong na sa Syria, ito po na siya si Baal God. So muna na nag-disprint siya ang mga spelling, doon ay God, pero ang ilahang pag-intindi ang nakaura na. So doon ako i-reprinted na hingon dito na Lord is the translation Hebrew paalan alon. No? Ya, mawag ina nga ang God ay nakikan na sa makagagahong sa mga Siriano, Baal daw. Na antos na dito sa uman pong mga tinulungan na Lord God. Pero ang mga katawahan din niya payawe, originally wala itinari dito ka na sama nato sa mga Mose, sa mga propita. Ina naman ang balaon sa Exodus 23:13 na ayaw mo pagkito o mananalan sa magagahong na iyong patungong sundungan. Patungok sa inyong dunga, no? Inyong itokon. So muna na, ididaan di sila ito, mga kinsunan. Kaya karon, nagkalain-lain na ni ang pagpanaw na ay, o ino na ito, mga professional, Lord God, ang upan, Ginoo nga Diyos, ang upan, natawag sila na Panginoon, no? Kaya sa galong Panginoon, ato ha, Ginoo. Pero upot, una-una, o matutla, usara na, usara ang barugan. Different words, easy meaning, muna yung sabot. Pero original eh, ang dito karoon na God na G.O.D., kuha na siya, nabalikan na sa magagahong sa mga Siriano na si Baagaw. Hallelujah. Thank you, Kuhilet. So, kung inang pamatian, hindi mo ma-determine o gasay kalahian. Kung mamati lang giga, walay kalahian. Sa pagtawad ka niya ito, kung pagtawad ka ron sa termino ng God, walay kalahian. Si Aba, si Luso, kung dili siya gusto na nakay lahing sa piton na pangalan. So, kining mga katawhan na di kasurukan ni Abiyawi o siya nagdilaab ang iyang kasuko nini mga katawhan, maupuni ang gisampit ng mga na pangalan. O sa to say, natay na batian ni ini ng mga kaisuna na ito na nigamit po ni ani na pinulungan o termino o title sa pagsampit po sa ilang gituuhan nga makagagahog. O padayon, ipapatay ko kamo pinaagi sa espada o wala kayo makaikyas kaninyo tungod kay sa diyang itawag ko kamo, wala kamo mutubag o sa diyang misulti ako, wala kamo mamati. Ibuha tinoo ninyo ang dautan o gipili ang wala ko kahimote. No? So, seryoso si Aba sa pagsilot sa mga kining klase ng mga tao. No? So, importante nga kung maghuna-huna tagbag ang langit o bagyong yuta, ma-qualified ka sa o ma-exempted ka sa silot ng iyampak ni Aba sa before sa iyahang bagong kingdom. No? Busa mingon si Yahweh Elohim ang akong mga lagad punong sa pagkaon apan kamo gutomon. Magtakpaw sila sa ilinon apan kamo uharon. Maglipay sila apan kamo pakakulawan. So lisod sa part ni ini ang klase ng mga tao na kung silutan ka ni Aba, di jud ka malipay. Nga importante nga i-check ang atong kaugalingon kung
kung di kay mutan bata niya ba Yahweh. Kay adunay gutom, adunay kauhaw, ug adunay kaulawan nga imong masinati sa iyahang pagsilot nimo. No? Importante dili ta mabinong niini nga klase ng mga tawo. Kay kabudlay kung ikaw gutumon, kabudlay kung ikaw ihawan, kabudlay kung ikaw pakaulawan sa karon nga estado sa imong kinabuhi. Kung ikaw pakaulawan, lisod jud kayo. Kung ikaw pagutan, lisod kayo. So mao ni ang dangatan sa mga tawo nga mga masubilon. Padayon, mag-awit sila tungod sa kalipay apang kamo manghilak tungod sa kagoon. O dili lang gutomon, dili lang uhawan, dili lang maulawan, kundi adunay kagoon kanunay sa imong kinabuhi. O magtagaw tungod sa inabihan, kasakit sa balatian. O dili lang po tawhay imuhan kinabuhi kay ikaw po magkagool kanunay o kanuna po'y balatian matabor sa imong kinabuhi. So, dili sa yon, no? Dili sa yon ang pagsunod sa bagong kingdom, kinalang i-check ang mga tagsa-tagsa kaugalingon. Ang alam ninyong ibilin gamiton sa akong mga pinili, ingon na tumlo. So, kini mga tawana, ano na sila gisampet ng pangalan o maoy ilahang ikabiling sa mga ikuta ng next generation nila. So magsilping tumlo, no? Sa imong mga mutala siya'y katawahan na maupoy ni gamit ng mga termino pero tumlo sa atubangan ni Yahweh. Kung ako si Yahweh Elohim, magpatay ka ninyo, no? So, si Yahweh, maluloyon. Pero ano na siya ay kinalang ipahamtang? Muhatag o silot. Kapag laing ngalan, nga akong itawag sa akong mga lagad. Ang nagkinahanglan o panalangin, pangalyuto na panalanginan siya sa Elohim, nga tinugdan sa kalatuuran, o ang manugpa sa ngalan sa Elohim, nga matinudanon kay kalimta naman ang mga kalisdanan kaniadto. So, kini prerequisite sa bagong kalibutan. Bubo na lang ang panahon. Tugunti ko pagbasa sa Isaya ang bagong kalibutan chapter 65 verse 17. No? Propesya, muli ilang ta gamay na lang eh. Nga nag-isgot sa bagong kalibutan. Siya umingon, tanawa, magbuwat ako bagong langit o bagong yuta, kung di na hinumduman ang tanang nangagi. Busa, paglipay, palayo, hamtod sa kantulan, tungod sa akong ibuwat kay muon kong malipayon ang katawan sa Jerusalem. Magmalipayon ako tungod sa Jerusalem, kung magsadya ako tungod sa akong katawan. Dili na madumod, diya niini, ang mga dangoy-ngoy o bako pag ang tuaw sa pagitabang ang kababaan dili na mamatay na masuso pa o ang tigulang matigulang ngayon pag-ayo una mamatay kaya mga mamatay sa panuigon nga usad na gatos isipon nga matanod o kung ang talo dili mabot sa panuigon nga usad na gatos isipon siya nga isinutan paghimo sila ang mga balay kung sila'y magpuyo ni ini, magtatawang sila ang mga paras, kung sila usap, magpahimulos sa mga bunga ni ini. Dili sila magtukod o kamalayan, arong puyan lamang sa uban, o mananay mo yuta, o kunya lain ang mananay, o kunya lain ang mataon ni ini. Mabuhi ang akong katawan, ingon sa gigayon sa pagkabuhi sa kahoy. Laktoing kahoy ako. O kapahinuslan pag-ayo sa akong mga pinili ang ilang hinaguan. Dili na makawang ang ilang panago
dili sila mga anak aron lamang pangamatay kay sila o ng ilang mga anak mga kaliwat man sa kapalhan nga ipangalanginan ni Yahweh. Sa di pa sila matawag na nako, tumagun ko na sila. Kung samtang ng sulti pa, dungun ko na sila. Magsalo na pagkaon ang lubo kung ang nating ganero o magkaon ang dagami ang liyon sama sa baka. Atog na ang kanon sa halas, dili na sila mangunsa diha sa akong balaang bukit. So atong nalili ang bagong kalibutan o bagong langit o yuta. So basis imo na batian manganak sila pero dili ingon mubo ang edad. Okay, meaning ang imuang pagpanganak adunay kamuslangan nga mo exist ka sa taas nga panahonan. Pila to kay edad ang giisip nga daw sa kagatos? Ha? May pagparisay man nila. Magparisay man? Paano ka mga anak kung wala kay pares? Mga panganak, bang tao ko ni pares? Sabi ko po si Ligon, sa maula ay pagkututa, wala na kasasabakan. Wala na. Okay. Sakto nga ako. Ito ba ka kulit? Mateo 22, diskutan dito mula ko ni Jose, na ang doon ay tingon ito tulip dito kung magsoon, kunya nakasawa, namatay, pulay na mamon. E mo muna ibatasan dito, makakay ng magawa, at iksoon mo'y mutubo sa publikasyon sa iyong magawa. Kunya mamatay na po ang ako, anana, hanggang mga matay, kung katong ipakasawa, ino, insa may maka-angko niya katapusan. Mag-uwang ba? Mangon ba? Tingo siya sa walang ninyo masayari at tumaturan. No? Tungo ka dito sa tingarihan sa langit, tingo siya sa sama kamo sa mga anghel na no? walang ngay kami noon nga ibang niyama para na itong mga asawa ta, pamana, wala na. Kaya siya sa mga na ato ang pamanunod kita brides manta. No? Tingo malina. Katawhanon nga sitwasyon nato dire dito sa tingarihan sa langit, wala na yun ay marasawa karon o mapanganak ka, wala na yun. Isulti mas kasulatan, Mateo 22. O sa ligyan, brad, ang iba, sa mundura, brad, hindi pa na sa ano, bagong lagi, bagong tunta. Bagong lagi, ito bagong lagi. Po, tingin na sulat ko nila nga may, o sa ligyan, may pag-asawa, ay may hindi na nga dapat. Okay. Kada po basa sa Isaiah 66:15 nga ang mga gipili niyang mga katawhan adunay purpose, no? Sa 21 chapter verse 21 Isaiah chapter 66 verse 21 mga pari o mga limita ang uban kanila. So, maybe ikaw, ako, kung qualified ka sa sininga position, imuong kang pari o limita. Kung po sa lingon, imuong kang pari limita, may pagkasawahay, hindi, may limita ang pari, ganun na, may asawa mo, may pamilya. Okay, thank you. Dugang, patayin mo na ako magbasa. Kaya ingon nga muluntad hangtod sa ganturan ang bagong langit o bagong yuta na akong himoon na ginoon si Yahweh,
menuntut usaha bantuan sekantulan yang ini yang mengakriwat matag bagong sumang sebulan ng matag adlaw ipapahulay ang tanang tao musimba kanako sa Jerusalem kung makita unya nila ang mga tao ang mga patayin lawas sa mga tao na misupil kanako hindi mga matay ang mga ulod umukot-kot kanila o mga palong ang kalayo na musakit kanila o kaligot-gotan sila sa tanang katawan. Yes. Ako ba niya, paguro po sa wala na asawa ngayon ko sa maulaki kung saan ay gabi mga asawa mo babaan, na talaga tato lang. Dito wala na sa aso mo, friends na lang talaga doon, hindi ka mata asawa ngayon, no? Pero may mga asawa ngayon, Ibrat. Thank you. Yes, brother. Ini kanang gikong sa Isaiah 55 nga hindi mawala ang inyong kaliwatan. Nag-refer mo muna sa mga walaan ng katawan. Kay mabasa din nga sa Revelation chapter dito nga ang mga ngalan sa mga apostoles ikuan kami isulat sa dosing ka purtahan. No? Kunya ang dosing for katos mga patriarkas. So, kini ng Israel, kuan ni sila, kanang mga tao ni sila nga mga balaan nga katawahan sila. Kini diskutan nga kuan ni sila, kanang doon pinigit kayo sila sa gugma ng Yahweh. So, dili mawala ang ilang mga kaliwatan kay Panglon, no? Isulat ang ilahan ng mga lang sa masahos sa kinapuhi. Revelation chapter 20 ba na na ang ilang mga nalan isulat sa masahos sa kinapuhi. So, dili mawala ang ilang mga nalan. Thank you, Kole. Tugang Samaria 14:12. Gamay na niya, liliwan man lang tanya. No. Samaria 14:12. Katong si Dulce hangtod 21. Kasama na ko ha? Isang gani, ang Diyuda makikawa dito sa Jerusalem aron pagkalayo po ninyo. Ito mo nung ka, kunya, Hitso sa 21 says. Sa tibuok Jerusalem o sa Juda ihalan na po ni Yahweh na labing lamanan naman sa mga si isang ginsan at tatong maghanap ng mga hayo makahimo makahimo pagdating ninyo araw nito at sa tulog sa maong halag wala na unyay makalikya isa din sa diha sa tibuok si Yahweh na labing lamanan at ni Ato si Yahweh na labing kamahanan kaya doon niya ang panahon na haliluya. Naabot ka ba yung process? So adunay iga silibra nga kapistahan ni Aba Yahweh sa umabot nga bagong kingdom
So adunay silot nga mahampak sa ubang mga kanasuran nga dili mato sa Jerusalem sa matag tuig sa pagsimba sa kapistahan ni Yahweh, no? So adunay iga-restore nga sacrifices o mga paghalad sa umaabot nga kapanahonan. Gihalad kini ngadto sa Yahweh ang mga punon diya sa templo ni Yahweh, may samang kabalaan sa mga panaksan at tubangan sa larat. Ang talangkuran sa tibuok Jerusalem o sa Yahuda, ihalad ngadto ni Yahweh ng labing gamhanan. Aron nga si bisan kinsa kadto maghalad o mga hayop makahimo sa paggamit niini aron lutuon sa punon sa maong halad, wala na unyay mamalidya bisan unsa diya sa templo ni Yahweh ng labing gamhanan dito unyang panahona. Sa umabot ng kingdom ng Yahweh, adunay pagpamatuod nga wala mawala ang instruction sa tura o ang pagsaulod sa mga kabistahan ng Yahweh nga bisan ang mga kaigsunan ato ng mga Kristiyano nagtestimonya nga wala na yung mga paghalad. Pero kung atong muna-unaon nga siya puso siya on ni himo og paghalad sa templo after sa kamatayon ni Yeshua nga sa panahon nga siya gi butang-butangan nga siya nagtudlo og mga papanudlo na supak sa balaod ni Mose og even siya ako ni sulti nga ni puso siya on nga dapat siya mo himo og pakigsaan or bow nga matamatuod nga siya sa gihapon nagapadayon sa pagtuman sa balaod ni Moshe. So si Apostol Shaul naghimo og paghalad o gitawag nga nasa right bow. O kining nasa right bow imong mabasa sa Numbers chapter 6 nga kinahanglan og may paghalad. So even ang sinulat ni Propita Ezekiel nga sa umaabot nga kita sila magasinibular o Passover, no? Ezekiel chapter 45 21 chapter 45 verse 21 to 24 nga sila magasinibular o Passover, no? Kung ang kalainan ni ini wala na'y Passover lang, no? So sila nag-celebrar pero wala na'y Passover lang. Kung adunay sa gihapon mga paghalad sa umabot ng kingdom ni Yahweh, i-restore o ibalik ang sacrifices, ang kapistahan, labi na ang Passover, Ezekiel chapter 45. Gamay na, kapita lang. Pasahon na ako, o kadali, chapter 45. Verse 21 to 24. Sa ikapatunsing adlaw sa unang bulan imuha ninyo ang pangilin sa pagsaylo o sulod sa pito ka adlaw maoy inyong kanon ang pan nga walay patubo. Diyan ang adlawa kinahulan ang pangulo mag-ihaw o usa ka tulong baka alang sa iyang kaugalingong sala o sa sala sa tanang Israelita. Matag adlaw sulod sa pito ka adlaw sa maong pangilin kinanglan nga magahin siya pito katuryong baka o pito katuryong kanino na walay tatsa aron ihalad ngadto ni Yahweh
pinaagi sa pagsunod niini nga tibuok. Matandam usab siya laing kanding matag-adlaw alang sa halad sa sala. Kinahanglan nga andamon usab niya ang halad nga pagkaon nga ipauban matagturong baka. Say, termino aning 17.5. Alang sa matagturong baka o disiti, imidya, kalitro usab alang sa matagturong gamiro o mga upat kalitrong lana na ipauban sa matag disiti, imidya, kalitro ng pagkaon. Alang sa nasaurugan sa mga balumbano na magsukod sa ika-kinsi nga mawalan sa matag-adlaw, sulod sa pito ka adlaw sa mga gihapong halat, alang sa sala, sa maong halat, sunugon ang tibok, o sa maong gihapong halat nga pagkaon o sa ulibo. Okay. So, ini nag-hisbot o pasuber, no? Aduna po yung pagulagway sa Ezekiel nga medyo pariha pagulagway sa Revelation 22 o Ezekiel 47 nga nag-hisbot sa usaka lugar nga adunay kahoy nga mutubo nga magsilbing pagkaon o dahon nga magsilbing tambal sa usaka o tambal sa sakit. So along the bank of the river and beside, and that will grow all kinds of trees used for food. Their leaves will not wither and their fruit will not fail. They will bear their fruit every month, kada bulan mga bunga. Because the water flows from the sanctuary, their fruit will be for food and their leaves for medicine. So the same sa Revelation 22, nga in the middle of the street, and on either side of the river was the tree of life, which bore 12 fruits, each tree yielding its fruit every month. The leaves of the tree were for the healing of the nation. So mauri matabo sa uling kapanahonan. No? Ang Jerusalem magsilbing sintro sa sintro sa mga mata sa kanasuran. O ang mga katawan na nahisulot niya na lugar, dili maka-experience o kalisot na gisinati o gihatag o silot niya bayawi siya katong mga tao na masubilon. So kung ikaw really na ka na musulot niya, dapat lipyo ka o ikaw nagahatag o pagpahimuot niya bayawi kay kanang lugar na walay guto, walay kalisot, walay kasakit, walay mga balatian, London kalipay. So dili ni mo maingon nga sayon ang pagsulod diha ng lugar. Kinahanglan sa ka manglimpyo, labhan ni mo ang imuhang biste. So maingon ka na maghangtong ko ng lugar, di ka ng lugar, adunay lindog kung kauban ni mo ang hari. Adunay prince nga mupungko diha o kinsa na muna itong gihuwag. Nga maoy, diha magikan ang usa ka balaod. Balaod nga gikan sa Siyon, nga balaod nga maoy sundon sa mga kanasuran ng usaka. Muato sila sa Jerusalem o magpatudlok sa balaod niya ba Yahweh. Gikan sa Jerusalem. O ang patayang tubig o patayang mga kahoy diya sa Jerusalem, mutubo o kana mo'y maghatag o kinabuhi sa mga katawan. O ang mga yuta niya, mahatag o abunansya, mahatag o mga abot, nga ikaw ra ang mga tilaw. Hindi, hindi mo kinangang ibaligya para ka makakorta. In exchange nga para ka mabuhi, para na kay paliton. Ikaw ang diha, mga tulos sa imuhang hinaguan, sa imuhang mga may tihatag na bayawi na nimo, para nimo, free na nimo. Dili na kaingon nga, mabutukod kay balay para palitahan nimo, para ka makakorta. No? Dili na. In exchange ni Ana, nga mga
kayuhan ni Aba Yahweh, adunay requirements o mautong mga tawhana nga dapat natong dili sundon kay gikasurukan ni Aba Yahweh. No, even though sila nagtawag og mga termino nga giisip nila na kini pagpahanumot ni Aba Yahweh, pero di ay wala gikaimutan ni Aba Yahweh. So medyo may pagka kung atuang himay-himay yun, maglutag tuig mahuman sa mga gusto ni Aba Yahweh. So nagatag siya yung silot sa mga katawan masupilon. So clearly ay doon matibang gota qualified ni anang mga tawana na nga silutan ni Aba Yahweh. Clearly sa propesya sa Isaiah chapter 66 naghisgot o something na mananap na kumon nga paborito sa mga tao karon nga ibon gani kita matintal pa ni anak. Okay, dami. Dami, Bato. Ay, Bang. Punta na ko ba? Kasi, Bang, kung Bato. Wala, gusto mo ba? Ako punta na. Kita. Sa mabo na panahon na. Kung pagsyakon, pagsyakon mo ba na itong kutong? Kita ba, magkabatay ko ba na kutong? Dili na, Brad. Kay sige na nakakaon, bungas kaon na. Ay, hindi na po tala. Hindi na tayo inong tubig, Brad. Ah, hindi na. Kaya dahil tubig dito nga. Katagay tayo po. Unlimited. Walay bayad. Libre tanan. Libre tanan. Sa pa. Umaabot mo na, Brad. Gani. Hindi tayo, Brad, na pinaga mo na nga diya sa panibalay na ako, Brad, sa akong panibalay. Kasi po kanya kung isip, Brad, kung palayo na yan, Brad, at para nga din ko nga sakto na, Brad, kay Bunlay na. Pagkay, ano, huwag mo na ikaw sa bolero ng asawa ng Diyos. Kaya, doon na siya kasukan. Wala na, makacho ko na sa baraba. Hindi na kong minaw niya ito yan. Sakto na, kay kasi magutman ka. Isira ba na ang pagkita ni mo? Ito na po sa kasunti. Nagaanggap, hindi ang kasalata. Pare na po. Kaya nga ako, Brad. Hindi ito ang minaw kasubo na, Brad. Magulat ako po. Kaya nga, sa akong iba, sa akong basta gusto ni ako nga mag-adto pa ang lugarahan. Wala yung tao na dili gusto mo adto niya ng lugarahan. Ibig na nga itong mga may suunan nga gusto na ito unta na makauban sa pagsimba ni Aba, handong po na. Sa kikingon ko na ganina, handong sa mga katawahan sa kalibutan, Christian or Messianic, wala mo kay bawang sa uban o gandong babun ni Ana, nga bagong langit o bagong yuta kay nasa yuta, adunay opposite sa atong status karon sa kalibutan. Ako na, masinigin na ako matugan ng awag sa mapunta ba? Matatang ko kanilo yung abing ito? Talay ko siya ba kanunay, bro? Wahan ko yung kanta na wahan yung kanilo yung abing ito. Kaya yung ano, kanang kanilo yung abing na kuwan na nga talay ko yung pinagiswa yung yawin na nga masiguro si Panmalay. Ako rin yun ang bilang Israelita. Kita ba mga Israelita ng Takarugan? Ito ka na ba? Wala naman ta matawagan ang upan ng mga kalitahog. Siya rin yung usan rin ang kumitawag. Wala nga sa upan na ako na encounter. Masuko sila ba? Nga ako wala ko magkipinong kaya nasuko sila na ako bahay sa Christian o bahay na ng Kristo. Kaya sila masuko sila o mayroon ko nga anong mga Christian. Dili ka na tinuod. Itungagan pa rin sa sunti nga piki. Piki niya masuko sila na ba? Na nga sa atong pag-alagay ka ron, ako kaya ikaw pasalamatan niya ang mangyari ka na sa Cebu pagkatan ako. Dilingin atong pangalagang rapaungin siya ay dialagaran po sa mga katulis. Nagbisa si atong tiyon na si Pendane na katulis na ay mawagil na niya ipad. Wala na ilahin itaw ko dito.
sila nga nagpaka magpapili mo, magkatay ko pili sa wala doon. Hallelujah. Masalamat ko na po yawin. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, bro. Huwag igok man natin nililik sa mga propesya na nag-iskot o bagong langit o bagyuta o dagan pa ma ang description nga i-describe sa kasulatan o bili maigo ang atong panahon sa pag usa-usa ni ini kay medyo butang-tag lapad nga description ang gihatag sa scripture sa bagong langit o bagyuta kato usa sa mga pipila sa mga description sa bagong langit o bagong yuta nga gi-propesiya nga wala pa matabo o nagpamatuod nga ang balaod ni Moshe, ang balaod sa Old Testament sa pagbantay sa kapistahan, wala mawala o gana. Nagpamatuod sa umaabot ng bagong kingdom nga doon na pag-silibrar ng mga kapistahan. So pahi sa gituhan sa tumang kaigsuunan ng mga Kristiyano nga nawala na ang tanan. So, base sa propesya nga wala pa matabo o gikaligot-gutan ni Aba ang inyuhang mga practices o ang inyuhang mga pagtaboglo nga wala na nasubay sa kasulatan. So, lisod man isulti sa itong kaigsuunan nga makapasakit nila pero maybe sa hustong panahon maka-realize sila na dili diay maayo ang pagkaon o baboy. O ibig si mama nakauna-una kay tungod ni Saka ang bibi. O si papa nito o niya sakto ang kasulatan. Pero wala lang motomo. Wala lang motuman. Sakto pero wala lang motuman. Kay gituman nila ang ilahang kaugalingon niya nga kagustuhan. Oh. So sila ang gitukpok o gitutlo sa propesya ni Isaiah sa chapter 65 nga gustong sinultan ni Abayawi sa uling kapanahonan. Hallelujah o dalaygon si Abba sa kanunay panahon. Hallelujah.